patay diha dayon ang usa ka 36 anyos nga lalaki human o sila sa lolo sa iyang uyab dito sa Purok 2 Barangay Libtong, lungsod sa Valencia, probinsya sa Negros Oriental. Base sa investigasyon sa kapulisan sa wala pa mahitabo ang insidente, misod ang biktima ngadto sa kwarto sa iyang uyab nga apo sa 83 anyos nga suspect dito sa naasoy nga lugar nga natug. Nakamata ang lolo og dinhi na iyang naaan nga kawatan ang lalaki. Mikuha kinig armas og gipusil ang biktima nga mahinungdan sa kamatayon nini. Wala muluwat og pamayag ang uyab sa biktima apan sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan na sayran nga nag-message ang biktima nga makikita niya. Nag-istorya ang duha sa sala apan namugos matod pa ang biktima nga musod gadto sa kwarto. Nakuha sa soko sa crime scene ang usa ka kalibre 22 nga armas. Wala tuguti ang GMA Integrated News sa paryente sa suspect nga ma-interview siya nga napriso karon ngadto sa police detention cell tungod kay ni taas ang blood pressure nini. Giandam na ang kasong murder o illegal possession of firearms batok sa suspect samtang ang pamilya sa biktima nagduda nga dunay laing kuyog ang suspect tungod kay nakita nila nga daw gibunalan ang tuong parte sa agtang sa biktima. Nagtuo sila nga gibunalan kini sa wala pa po sila utang nga dili mahimo matod pa sa 83 anyos nga lolo kay gawas nga bata ang biktima, imposible sab gawa kini musukol. Tungod dinhi nanawagan ang pamilya og mas lawom nga investigasyon og nanawagan sila justisya ngadto sa kamatayon sa biktima. Morning na Cebu!